Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Mokining sa kababay, nga taga bye-bye lady. Nga tumatatampo, nagdasangan nga gel. Ha? Makigbuwag ka na ako? Sorry, Jilla. Kinanglan nga ato na ning hunungon ng atong relasyon. Nga naman, Lit. Wa na ba na kay gugman ako? Naiba ang ginoo kung unsa kadakong akong gugma diyan nimo. Kunya nga na mo man kumbuwagan. Di mo gug ko ka-focus akong pagtuon ko kung mag-uyab-uyab ko. Ug usa pa, wala ko'y panahon nimo. Busy kay ko sa akong pag-eskwela. Unsa? Ang importante nga wa ta mag-away. Pananglit kung gitagyod ang alang sa usag-usa. Abuton na gihapon ta sa higayon. Julito. Uy, ay guol-guol day, uy. Dili lang gyud ako malikayan, day. Nga mag-uulkos na hitabo na mo ni Julito. Ingon sila, kana ko nung mahigug mata, kauba na ang kalipay o kasakit, ana. Wala ay ka nagguol-guol, di habi. Ako pa ni mo no, manguyab kag lain o makalimot na kang Julito. Taod-taod na nga. Wa mi kontak ni Julito. Kumusta naman ka siya? May nindot na tingali siyang trabaho. O di ba kaha, minyo na siya. Uy, kitsa maling nanawag. Number naman eh. Hello? Hello? Si Jill ni? Oh, kitsa rin eh. Si Yam? Kinsang yam. Silingan na tag-barangay. Pero, nakakita na ko ni mo. Mao ba? Oh, di kag number na ko. Hinatag si mo, amiga. Ilang ka ko, ha? Gusto na ko nga makikamiga ni mo. Aw, okay ra, uy. Wag yung kay lingaw, no? Imo kang gihatag ang akong number atong yam. Ang nangita man siya ka textmate. Mo to, ikaw man ako nahuna-hunaan. Aron sad malingaw ka, uy. Onya, be? Unsa may tsura atong tawhana? Ay kabala ka. Kay ikasuroy tog syudad iyang its. Salamat sila nga. Nagkikita ka na ko. Gwapo man sa dining tawhana. Dugay-dugay na ko nga. Wa makakita ni mo, Jill. Mas digwapa ka ron. Atik ay. Tinood bitaw. Wa lagi ko makakita ni sa una. Wala ang tingali ka makatimaan ako kay bata pa magkato. Oh, basin sad. May isulti unta ko ni mo, Jill. Ayaw ka suko, ha? Unsa man na iyam? I love you. Oh, Ganahan ki ko ni mo, Jill. May chance ka ko ni mo? time para gud ka diot. Murag, nakalitan ko inida. Pwede ako sa ningon na unaon, yam? Okay ra. Wa mo siya ko magdali. Magpaabot ra ko hangtod nga maluoy ka na ako. Yam. Hala no, gipaantos pag niya ang tao. Ay kag ingna nga di ka ganahan niya. Buotan man siya, day. O nya ganahan ka niya. Ay, naara man di ay na, uy. Kunya nga nung imo pa maitong paantuson ang tao. Ay, day, lain sad kaayo, uy.
Mao pa ka ni pagpanguyab niya nako, unya ako dayon sugton. Hala, no over siya ha. Ikaw bang murad kog nataos ka ang panahon, uy? Lahi na ron day, uy. Kung nakagusto ka sa lalaki, ayaw pa antusa, kay mangita niya naglain. Tinuod, Jill. Imo na kong gisugot. Oyam, uyab na ta. Salamat kayo, Jill. Isaad lang yun ako, Yam, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. O, Jill. Yam, ayaw. Kung sa may kadlukan ni mo. Nga, uyab naman ta. Bata pa man in taon ko, uy. Basig mamaptos. Tusta naman mong yamday. Okay raman, day. Kung dili siya busy, iya ko soroyon sa amo. Onya, kanos amo magminyo? Ah, minyo, gyud. Bata pa in taon ko, day, uy. Uy, mas may hinuon ng bata pa nga magminyo na para dakog agi. Uy, pag unalag minyo nako, day, kay ako, i-enjoy sa nako akong pagkadaga, uy. Unya ra ko magminyo kung matagbaw na kog soroy sa kalibutan. Aw, sige. Gila ay man hinuon ko nga. Wa magpakita si Yam nako. Ah, husto. Akong tanaw ng iyang FB. Kung asa ni siya maglaag-laag karon. Uy. Sa man iyang cover photo? Babae man ni. Dili ni mahimo. Ako siyang tawagan. Kuan, ako nang amiga, eh. Dili ko mo too nga imo tong amiga. Amiga lang ganan ako. Ako lang i-cover photo. Mahimo ba, Yam? Ayaw na lang ko kugbuanga. Sultihin na lang ko sa tinuod. O saman, imo ning uyab. Oh, ako na uyab. Saman, happy na ka? Nga may laing kong uyab. Buwag na lang ta. Unsa? Buwag na lang ta. Ako lang kang i-block aron. Watay kontak. Yam. Day, sorry kaayo, day, uy. Nagtuod siya kong buutan tong tawhana. Himabahay man di ay kaayo. Okay ra day, oy. Sa man sa dako ba nga ni salig dayon ko niya? Day. Okay ra day. Wala gyud tingali ko swerte sa mga lalaki. Okay raman sa di ay og way uyab. Kisa may uyab ko. Unya, pasakitan naman ko. Oh, uyala. Falling star. Mo-wish ko na ko, be. Mo-wish ko nga moabot na ang lalaki nga para gyud nako. Ay, abi man akong tinuod nga. Abi na akong matinuod. Nga kung mo-wish ka kung makakita kag falling star. Matinuod. Dili man di ay. Hapit naman lang doon kasi mana ang nakalabay. Wa man ko'y nanguyab na ako. Oh, uy. Kisa man yung nanawag sa akong messenger. Oh, uy ala. Si Julito. Hello. Kumusta, Jel? Okay ra. Ikaw, kumusta? Gimingaw na ko nimo. Oh, ha? Magkita tabi. Kumusta naman taong ka, eh? Maora gihapon. Ikaw, musta naman ka? Yeah, kalois Ginoo nakahuman na gid taon sa akong pagtuon. Og may nindot na sa kong trabaho. Maayo hinuon. Nakadungog og balita ba nga gipasakitan kuno ka sa imong uyab nga siyam? Mao lagi. Aw, ingon anak magid mong mga lalaki gud. Inyo ra maming pasakitan ming mga babae.
gusto day kong mangayo pasaylo sa akong gibuhat nimo ha, sa una. Nga gibuwagan di ka. Pero naibaw ka ba? Nga hangtod karon wa pa ko'y gipuli nimo. Jul, Mona, Jel. Ikaw pagyapon ang niya sa akong kasing-kasing. Maong muhangyo ko nimo. Hatagi ko og second chance. Nga akong ipa-feel nimo ang akong gugma. Mangutana lang ko. Naapa ba ko sa imong heart? ni apa man. Good mo na, magbalik ta. Ha? Okay? Sige. Jill. I love you. I love you too. Kay na-feel man ako nga may love pa ko niya. Sa pagkakaroon, nag-live-in me. Og iya kong gipa-eskwela og tiwas. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.